Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Niadtong panahona miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. O tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya og gituok og giingnan, bayre na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon og siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Daghang mga tao karon nga moingon, dili pa ko ready nga mo pasaylo. Na manaingon ana, no? Saban, sakto ba ng pagkasultiha? Pasaylo ala ng imong bana nga nangabit, di pa ko ready. Kanang imong silingan nga nangilog sa inyong yuta, pasaylo ala nga, di pa ko ready, Father, maybe later. Sakto na, dili. Kamo mooyon mo ana o dili? Kanang nagpatay sa imong anak, nya girape pagyod, nya imong pasayloon dayon, o moingon ka, di pa ko ready. No? Wa man mo'y klaro. Muna itong batasan. Muna porting gubutan na ros kalibutan.
Kaya nga naman, di pa ko ready. Nya kay di man ko ready, di man ko kapasaylo, unsa may akong iilis, kasuko. Pagdumot, napagiuban mo ingon, Pader, giampo taon ko nga makapasaylo ko aning akong anak, makapasaylo ko aning akong ginikanan, makapasaylo ko aning akong uyuan. Mga inana ba? Iampo ko. So mga igsoon, di ta pailad ha. Ang pagpasaylo is necessary part of our existence as human beings. Isip mga tao ba, importante kayo ang pasaylo. Muna nga ningon si Jesus, ayaw pag-limit sa imong pasaylo. Ngadto lang sa pilato, 7. Himuan ang kapituan, 7. Ya, nasayod naman ta nga kining 7 kanang 7 signifies perfection. So pasaylo agyod sa kinasing-kasing. Pero sayop sa nang giingon sa panultihon nga forgive and forget. Ako sogra ba sa taanan? Ako, Father, naka-forgive man ko, pero di ko ka-forget. Forgive and forget. Pasaylua niya kalimti. Buang sagang. Nga naman, unsa na malay kapuslanan sa imong memory? Naman tayo memory. Unsa, computer ka, nga inig-delete nimo, inig-cleaning nimo, inig-reformat nimo sa imong memory. Wa na gyud tanan. Naa pa manggani gyud ngadto sa trash bin. Imo pa ginang i-delete trash bin. Naa pa gina siya sa patoy tawagan ng pwede ko no ma-retrieve. Muna ka nang picture sa imong kabit, imo na nang i-delete. Wa na na trash bin nimo. Pero susiho na dito gyud sa sa network, naa pa na. Kana kuan gani na siya ha. Makina gani na. Unsa naghang tao nga naa gid tay infinite nga memory nagihatag sa Ginoo. Unsa may sakto, dili forgive and forget. Forgive and say sakto. Lagi gid mo klaro. Forgive and accept. Pasahilua o dawata. Kana mo isakto. Dawata nga nahitabo. Dawata nga ingon ana gid na. Nya sumpay dayog maging sino ka man, mamahalin kita. Mo na isakto. Imong dawaton na siya nakasa, pero imo nanggi pasaylo. Arog mahinumdom kas iyang sa dali kikang mo ingon, dawat naman na nako. Nangabit na lang sa gigusab na imong asawa, bay. Dawat naman na nako nga ikalima na niyang kabit. Isa wa ka masuko, suko pero gipasaylo naman na nako. Kasi kanyang makakita kasi iyang kabit sa imong bation. Suko, sakitan, pero dawat naman na nako. Kanang imong naong, dawat naman ni nako. Tanawan ang wa kadawat sa naong, siging usab sa naong. Wag yun kapasaylo ba siyang naong. Sigihan yung usab, di kadawat siyang buhok, sigig yung color, siging color. Ay dawata na lang na. Dawata bang kamatuoran? Di kadawat siyang asawa, nga dagko na kay bilbil, iya gitong pangitaon katong nagkauyab pa sila nga 20 years old. Nya karong 60 years old na, 50 years old, kadto lang yapoy imong pangitaon ang 20 years old. Ay, kuan ay, dawata na. Dawata na. Ayaw na pangita ato. Sakit magud pa din, pasaylo Ngana, mao na siya ang cycle. Nya kinahanglan ba ang pasaylo iunya-unya? Naago na nimo, kuyog na nimong pagbatia. Kuyog na nimong kasinatiana. Nya imo pag yung unya-unyaon, kuyog na guna nimo. Diha dayon. Nga naman, unsa may resulta kung dili ta mo pasaylo?
ang pasaylo nga dili nimo ihatag dayon mahimo ng torture sa imong kasing-kasing o hunahuna. Magsikay kong pisti, ngano yun. Huwag yung batasan. Kada adlaw gitorture ka na. Ano sa may imong gusto? I-torture ka o i-comfort ka? Tubag. May kayo mo yung comfort. Kinsa mo sa ganahang i-torture? Comfort. Pero unsaon man nimo pagka-comfort nga di man ka muhatag sa forgiveness. Kanagong forgiveness, you release the negative emotions. Inig-ingon nimo gipasaylo ti ka. Imong gi-release ang imong negative emotions. Moingon ka, di ko kapasaylo. Imong gitipigan ang imong negative emotions. Torturon ka na. Naroy mga tao nga hapit na lang mga matay, gitorture lang yapon. Unsa ra ginaingnan, gabahin sa limos sa ilang ginikanan, naglagot nga nung wa siya bahini. Kana ra gyud. Nya iya ditong gisubay-subay, ingon ana ginang manghura, ingon ana ginang magwanga, sukad pa ng gagmay pa may bisag magbahin anang sudan, labi ginang iya, magbahin anang pan, labi ginang iya. Inig eskwela na mo, labi ginang iya, ang amo 50 tabos ra among baon, kanang iya piso gina. Wa gi batasan ang tawhan kana hinumduman to nimong tanan ba, manglihok man to katong tanang negative emotions, anna gitorture ka Diya bitay kausa nga nakauyab ko ba niya ang koan nga kong uyab ning kalit lagbiya nako. Wagi kanang notice ba, di na mutagad, di na maminaw, akong duolon mudagan ug akong nahibaw-an nga nagkauli di ayo ang iyang ex. Sakit kayo akong gibati niya, 6 months pa lang niya to, 6 months pa ba. Ako ra sang usa ka puyo sa balay niya, magsudan in taon kog luy ag asin. So torturing yung kayo ang sitwasyon niya, way hapit kwarta niya, di ang takay kaparaygan nga makawa sa imong gibati, di asad noon mo tagad kana laging iniglok do na kus uling ikas bukid lagi kay moy akong pangarga dito ini ka weekend magtu akong luha usahay. Niya mo adto ko niya kay mo aksyon ko pangutana ti yung tagad niya kay ko sige man kog ampo kabasa man ko ani mo nang di ko kalimot ani Mateo chapter 18 pasayloag kapituan kapito. Ingon din ako na masag may mga common friends, wala lagi mo magkuyog Chris nako di naman mo tagad nga no na siya wa sa ko kibaw. So wa ka kibaw, nag-uli na og ang iyang ex kay ni uli iyang ex karon nya na wa man din sila klarong break up nako mao ba ay sus nakit ang ginako nagkuyog gutuan na agas na sa dakong luha nya ningon ko sa akong kaugalingon, kung di jud ka mosulti nako nga buwag na ta kay di jud ka makigsulti nako, di jud ko mangitaglain, magpabilin kung buutan nimong uyab bisan og buangon kang pagkauyab. Sa in English na I remain your faithful or I remain a faithful boyfriend to an evil girlfriend. Pwede sana ninyo i-apply, I remain a faithful husband to my unfaithful wife. Dito tanong, I remain a faithful wife to my unfaithful husband. Nya unsa may gamito na forgiveness. Kada nako kahinumdom, kada nako kakita nila, I forgive, I accept. Part naman is akong kinabuhi, part naman siya sa akong kinabuhi, I forgive, I accept. Mao na sige na nagkuan. Mao sa nagibuhat sa Ginoo nato. Kay porti na itong daghan nagsaoy, balik-balik ako. Na ako isa nga magsigilag balik-balik.
si kahibaw kong gipasaylo ko sa Ginoo pero balik na sa pakasa. Nya mo na ang Ginoo nisulti sad nako, nisulti sad ninyo nga sama nga kamo akong gikaluy-an, ihatag sa nang kaluoy o pasaylo ngadto sa inyong isig katawo. Ang nakapeligro ra ba in relation to God, who is our supreme judge and the only judge at the end of life. Siya ra gyud mohukom nato, malangit ba ta, maimpierno ba ta. Ang nakaapan di ay ibase niya sa atong relasyon sa atong isig katawo. Ingon siya, di ga ninyo pasayloon ang inyong isig katao, di gyud sad ta mo pasayloon. Ang nakalisod pa gyud, ibalik niya ang silot nga iya na untanggi papas. At tanawa diri kaning unang sulugoon, nakautang og milyon ka pesos, unsa may himos agalon pagpakiluoy niya, gipapas ang milyon ka pesos nga utang. Wa man siya mo pasaylo adtong nakautang lang niya pila ka pesos, gibalik ang silot sa milyon ka pesos. Karon si Manasanta maron ang sana kanang Kwaresma, nya labi na gid ini ka Holy Week, kinumpisalay to the max man ta. Siging kumpisal, maglinya gyud na kumpisal. Oh, congratulations, kinahanglan gina nato buhaton mangumpisal kita. Gipasaylo na atong sala, pero di kakapasaylo sa nakasa nimo kadtong tanan nimong gikumpisal sukad pa ka nagsugod sa imong first confession hangtod karon ibalik nagtungtong sa Ginoo nimo ang maong silot. Sige, lingi ay mong tupad. Ning na gusto kang silutan, pangutan na ba? Mingo di ko ayaw nagyog silot sa mga tao, ayaw gyog silote kamong mga ginikanan, latuson na ninyo inyong anak kay di mo kapasaylo sa ilang nabuhat na ang imong sala ibalik na sa Ginoo nimo. Mas may pag-imo ng pasayloon nimo mga anak kay mahimo pa ng puhunan nga hastang bag-o nimong sa mapapas pag-apil. Naingon ako, pader, di man ko kapangumpisal kay di amang ko laing nasod. Ya wala pa may pangumpisal diri. Pader, oy, pwede mangumpisal sa online? Nako, di pwede. Personal gina. So, unya pader, mamatay ko, kung sao naman lang ni. Nako, karon dayon. Pasaylua ang tanan nga nakasa nimo. Pasaylua. Nya, sa imong kasing-kasing pangayo sa pasaylos Ginoo og mamatay ka karon nga dili ka uli diri sa Pilipinas, malangit na ka. Unsa may imong pinaka di lisod pasayloon siya nga dugay na maming buwag sa kumbana pa dir. Nako nga naman siya tuwa mo siya siyang kabit nako makapasaylo ka sa imong bana. Sa sige ako nang pasayloon nako iguli nimo diri og makiguli ang imong bana pero dad-on niya iyang kabit kay tiguang na sa dintaon. Imong madawat siya di sa kuana pa rin nakuawa na di ka mapasaylo. So why sacramental confession pero dunay gitawag og heart to heart confession, gipangayo sa nas Ginoo. Pero kitang mga Katoliko dili ta makontento sa direct to God, para ra na sa extraordinary situation. Pero normal situation mangumpisal kita, mo humble down kita in the sacrament, pero lagi ayaw sad pakasad ang imong isig katao. Muna sa atong unang pagbasa nagsigig yung pakiluoy ang kanisi singa na to Asarias nagrepresent siya sa gisilutan nga nasod sa Israel. Giila niya ang ilang pagka makasasala og mibalik sila pagpangayog kaluoy sa Ginoo. Ayaw kami himua nga maulaw kundili tagda kami diha sa imong gugma og dakong kaluoy. Mao na iyang pangandoy, tagda kami. Nya kita sad managad sa tas atong isig katao
uban sa dakong gugma o kaluoy. Nya ihatag nas Ginoo ang iyang pasaylo. Yes. Unsay timaan? Muluag dayon imong dughan. Inig kinasingkasing mo na ingos Kristo, pasayloa gid ang inyong isikitaw sa kinasingkasing gayod. Kay muluag gid na imong kasingkasing. Kanang tininuod ba? Sincere and complete forgiveness. Why gibilin ba? Dili pa rin na, sige, pasayloon na nako siya. Basta, dinan na niya usbon gani anak bantay lang gina sa nako. Na ay kondisyon. Perfect yun. Ingna yun, gipasaylo na nako siya. Bisag iya pa ng balik-balikon pagbuhat, okay ra yun. Yan. Haron og magsigig pangawat ang imong anak sa inyong kwarta kay nisuyop na siya, sigihan lang gid nimo siya pakawat. Ana, sigihan kag ilad anang imong igsuon tungod kay nagbisyo na, sige lang yung kag pailad. Pareha ba ni Bishop Chupilo kamumot ba? Sigihag ilad ani mga kahoy, ibaligya ang kahoy, pabayran niya, ituyok lang atos loyo, ibalik na sang kahoy, niya, o masakpa na sa kahoy, ibaligya, manok na sa ibaligya, niya, inibutang tos loyo, kuhao na sa glain, ituyok, ibaligya, kanina sang mga pliti, mga yog pliti, itong itrade ditos unahan. Unsa may gisulti ni Bishop kamomot kono, o masakpa na, niya, i-report nga to niya, Bishop, giilad ka ni mga tawhana. Makatawa ras Bishop, may nalang ng kitay mailad kaysa kitay mangilad. Kasimpulan ng tubaga. Ang manok Bishop, gibalik-balik og baligya ka na po na tanibayan, mauragya pong manuka. Ingon sa katawa sa Bishop, bantog ra ang manok murag nag-uniform. Kay kada pakita Bishop, dahil manok, mutog kulura. Dito lang dong. Di ba kaysa musose, pagtanaw, usara man day kabuk manok, maurag yung kulura, siya, bantog ra, murag nag-uniform. Gihimo lang katawanan. Pero, ang kasing-kasing ni Bishop, siguro yung ko, malipayon, malinaon. Katapos ang lingi. Ina, kumusta ron imong kasing-kasing, malinaon? Allah, patay ka diya. Sige na manindog na ta mga malinawon.